diha sa alpa. O Diyos ang akong Diyos, iuhaw ang akong kalan sa buhi nga Diyos. Starts with W. Una, worries. Ikaduha, wealth. Ug ang ikatulo, wrong company. Worries, kapalaka. Wealth, bahandi. Ug ang ikatulo, sayop, dautan ng mga kauban. Ang atong pag-ampo, nga dili lang kita nagasaulo, kita usab gihagit nga sa kalibutan nga masaba nga kita unta makahigayon sa pagpaminaw. Pagpaminaw diha sa atong pagsimba, pagpamalandong sa pulong sa Dios. Pagpaminaw ug pagdawat kaniya diha sa Eucharistia ug pagdawat sa mga sakramento. Ug sa tinguha nato nga kita mahimong timaan og instrumento sa kaayuhan, sa pasaylo ug sa pag-alagad. Busa uban ni Senyor San Vicente Ferrer, mutubo unta kita nga naninguha sa pagpaminaw sa tingog sa maayong magbalantay. Viva Senyor San Vicente Ferrer! Viva! Santo. Nahalad atong santos nga misa manglakaw kita uban sa gugmang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Maligmayong pista ka na